Hi guys, good morning. For today's vlog guys, mapagi paghuman ako og Zumba. May paghuman ako og Zumba guys, akong hiktan, akong likod guys og silopin kay akong salina maana manggod siya oh. Nagsumba ko og sayo guys, kay kung unya ko magsumba guys, dili na ko makasumba kay moabot na ang ako ang tapol. Ko anak ko niya akong cellphone on eh. Gara na ko siya. Maabot ang akong tapol guys pag unya pa ko musumba do. Kaadlaw na ko kasumba guys kay kani laging dagantag tarbaon diri sa sulod sa balay nya pagkahuman imbis nga time na nako magsumba naabot ang tapol. Di na kasumba. Karon nakasumba ko guys pero may dra na ana ra guys murag ko sa samud magsumba. Kagahapon gani wala ko ka-vlog kay kapoy ko. Karon ako mga play sa akong nawong kay ug mga play ko gani nasing tonta. Karon kay human naman so nga play na ta sa atong nawong og toner. Mag-inom pa day ko vitamins, so ako ka na mga vitamins. Imong bulak, oh. Ay, serpentina po di mo, tura. Ina, ang tubig, tura, oh. Kato kong gigamit kay sayang. Mga ako bulak, rin kay parang niya na po. Saba kayo sa diyang saba kayong iro ko ng kadlawon guys nga no amot diha dapit diha oh dito dapit nyagid siguro mo sulod diri makadlawon ba nga kanang lahi nga mga tawo kay mailan man ang kuan sa iro guys pagwa sila kailas sa katawo saba na diha permit taga kadlawon ngano ka na diha. Manata og lutag toner sa atong panagway so mga lipstick tagamay kay atong wait galuspad. Na lang gud gamay lang kastan kalibutan para mo kolor ato ang lips gamay. Dayon manguha tag blotter. Unsay mo imnon karon may blotter net? Oh. Manguha po ako ah. Dagan ay magiinit ga. Oh. Hi Butching, good morning Butching. Good morning Butching ako. Oh be. Kisa si Mami be. Kisa si Mami. Good morning Butching Mami. Asos. Grabe di makulang agay. Dodong gamay. Asus, oh, grabe, makalangin mo tao eh. Asus. Grabe, gud makalangin. Agay. Umot man kay na si Bots guys, kay naligo man eh. Dodong, nanapon, mukhaon na po ng kuan niya. Pag libang ana, pagpopo, dala ang mga plastic. Asus. Agoy. Ano niya kung bato nila guys pag morning time ako ni sila ang lambingon. Kay para pod makita po nila guys nga lab pod na mo sila. Na. Awara gud guys unsa nakalambing o patong di na iyang kamot sa ikuan. Na. Umot kayo si Bots. Umot kayo si Bots. Again, natukan ko sa kong kagawin laway. Umot kayo si Bots og speed. Speed nga sabon. Kaya magkuha tag bulak. Uban ta tala. Kaya mag-atok mong bubo ang mga ihi. Nabubo sa ta ihi. Minggani guys kay nag-agas kagahapon guys nakalabar ako guys hara ko gipang labhan. Dagan naman mo lagi ko pang laba oy kay
Ang tubig man gud diri kay kuan, weather. Para atong niaging kuan wala ning agas og duha ka adlaw, tulo ka adlaw ay agas so. Mauna nga ug naay agas manglaba dayon ko kay para to nilabahan. Dili magdaghan ala. Nagtiniil ko mura bay pag human ako og kaning sumba din nabasa din ko sa tubig impas. Impas atong tiil ani ang ato ang barikos ani. Imbis gamay na lang mapun-an. Yan, nabasa na akong tiil, ulahi na ang kanan. Banwas tag mga ihi, ang pupo, ni ara ang pupo, ato nang hipuson karon. Ay, pupo diri. Kusog ang ulan gabi guys. Noni ang sakilid na mo guys. Hipos tagpupo. Agoy, hapit pa sa watch. May kaning ulan kagabi guys, suna. Kuanan ra ang mga bulak na bubuan. Ang akong tanglad mabuhi ni siya. Ara akong gitanong nga tanglad. Akong atsal dagko na. Ang kaning sa gawas mabuhi ba ka ning atsalan ni ay kaning kuan tanglad. Ari tamag kuanta sa pupo nila. Ang sihig. Ay! Natumba ang daspan. Arabots tunga mong dodong. Madong ngaon sila dahon sa tanglad guys. Sagbot ang sagbot. Dahon sa lugbati. Itong siligan. Magkuha na tag lantern guys kay humanatag sila sa pupo. Di ara guys gabalo one.
Manatag ko ha. Adadang. Mabalik na ta sa sulod. Kay naapatay buhaton sa sod. Pagay tubig diri ana di ay. Apa di ay nagkuan ulan nga gatulo guys. Awa kinsa na ko pag-agi. Awa sa. Hoy! Hoy! Dito ay musaka sa di man makasaka kay. Hinita na mo ba kanina? Kung dita kay nagsumba ko ganina mahulog man nga. Ang bailo tag slipper. Basa mo. Man. Basa. Kato na ako ang gamay. Oh. Kana ako. Wala ko hila si Vicky. Oh. Wala ko gana nagsumba ganina ay hinik ikong sumba. Kapuyan nang ko ay. Pakitang gila si Mickey pagkuan ako ani din siya sa. O ba? Oh. Ibang yun. Oo, ako na lang gi kuan gi. Ana og tubig diretso. Yeah. Mangugas ako guys og baso. Hindi ka mukhaon may. Ang mukhaon kadaan. Nango naman amoy lakaw. Ambot daw takaban na siya. Pagkaon na lang ko kadaan para sigurado luto naman ng rice. Ganina raman na. Ambi ko nagbuag alas 5:13. Yan siya nataron. Wah. Ito. Ibang siya. Ibali na ang kuan mundos para mahugasan ang kaldero. Kanang utan na apa na kanang utan dahon. Wah. Sadain na sa diya. Balay sa iring perti na pong basa ambot ng mga iringa eh. Di man na kapiring. Ang kanang utan, nagdan pa na. Isa. Isa kalero. Bali, para magugasan. Man. Hindi ko masukan na na. Ay, butang dia. Kaya ko naman kanon ni.
Lami na imong pupo may. Sibong to. Tautan yung sibong to. Lami na imong ando sa imong tatsitsi. Bibi. Wala ka. Kao na pugutan. Para makakuan ka, bawas kag maayo. Lami kayong mga kuan guys, kanang green leaves vegetable kay. Kung maglisod dito kag pupo guys. Kana lay kanang saluyot, alugbati, kalamunggay, nya na may tinanong nga tinangkong among silingan. Nangayo pug gamay mo iya kung gibutang gisagol tanan. Nya bisan og walay ka ng subak, mo ra gikuan ako ding gigamay ra nako og sabaw guys kay parehas piso kaayo ang sabaw. Mao ay amo ang gikaon. Alami kayong bawas uy. Hawas tanan. Labaw na si banana kay naglugos daw siya libang. Naglugos siya bawas. Lami na kayang bawas. Dali dayon kukuha sa gawas. Agan magsaluyot dito guys na nurok pa sa ating ulan, ting saluyot man. Dali dayon panguha dito. Sulbad problema. Hala. Di na kinanglan mainom og dulkulax guys. Utan ray katapat anang maglugos tag bawas. Sige og pangutot guys. Utan na. Same as usual, budget og tubig. Kay, way agas. Sabi ko daag tubig aha. Kaya kan mulakaw kay. At yung baldiga ay mabughat, mapiang atong mga kabutunan. I still believe in no one to see it. Si Mickey guys, sayo kay si Mickey si Piring kani meow meow. Sayo kining kaon guys, sayo kining uli alas 5 kaning uli na nga nagkaon. Pero nagkaon na siya mga gabi guys. Sayo na ko na siya pakanon guys kay ngano. Naraman ko na siya sa gawas magtambay o karon na karon on naiming ra na siya guys unsaon niya pagawas kay namay mga iro na ko diya sa kuan kay maalaan lagi siya kung isa ka. Kaya nga lagi nga parihan yung polo monggok dun kung mga iro. Nya buotang biya kay na. Si ring wala libo. Ano man na inday oy? Ano ka? Kagabi guys, among mga dogi wala na ko ipatulog sa kwarto guys kay saba kayo kay mga iro dito sa unahan, saba kayo ba butang lugara din saba mo kay mga iro diha. Saba kay mga iro guys, wala na ko pa kuan ako mga iro kay nag-istorbo mi sa tulog. Tungod sa kasapa nila mo tong gipagawas namo niya. Wala na akong pasulod o balik. Ang amo ang Persian guys. Pag wala sila, makakaog tarong among Persian. Kay ang pagkaos kong Persian, itungtong raman ako din. Napoy puso. Balikan niya kaon, mabusog ra siya. Bisag kadlawon guys, mabusog ra siya. Kay makakaon ra siya. Kay kung na akong mga dugi sa kwarto, hindi siya kakaon. Kay kung mga dugi, sirok ay katpod. Doon nila ang katpod guys. Kagabi sulo sa kuang sulo sa kuang Persian ang katpod, way nang hilabot, nabuntagan na lang, napay nabilin. Kaya nato kong mga dogi guys, so hindi nabilin. I still believe. I would you.
Napakitubig. Sagla. Ano lang. Ako'y butang diri. Si Banana guys, wala na siya yung work karon. Maghatod na siya sa anak sa iyang sa school. Manyag hatod mo balik eh. Kuhaan na po niya unya. Kay para pauli dayon. Wala na dayon. Kada ay ka, day, gawas ka day. Gawas inday. Ito man tiring, man naman kagkaon. Ato ako patong ilisa ng balay sa miming gagmay guys kay kuan basa kaayo karton mo da kung gihanip sila ha guys kay may tong karton kay mangi sila nasulok manya kay parte man di ay pagka basa dito. Taghugas. Dito napunta sa atong miming nga gagmay. Ay, dili. Bata sa'yo pa kayo singgit lang. Nay! Nanay na yung tawag ni Kuan. Nasaba daw kayo mga iro. Magmaripista diri. Nya na, butang lang na diya. Ako rin na itao din niya. Gusto, saba. Nambing kita diri okay sa inyong mga igsoon diri. Tanawa ra ba ilang balay guys sa kahugaw mga tai. Kung yung mga piringan dapat mo adak hawa butsa wala mo din ako na sa kong ubang vlog butlang di nang kaputol. I can let it go. Ini gilap tiya kay ko ano ang kain. I still need to gamay.
ato na silang nabutangan og balay guys ug ato na silang nalimpyuhan. So derita, oh pataka lag pangihi ning ungo oh. Si Boots pataka lag pangihi ba. Ay gilap ting cellphone ha kay maimpas akong cellphone. Ilisan lang nato ni. Mulan sana ko nig tubig gari ga kay para masulog ang kuan. Ang ihi ba. Pali ko dara oh. Dana lang sa banggira ikuan. Okay. Naog tayo, nahinay taglakaw guys kay danlog ang natong tiles yung kay ulan. Nara di akong gipangita ang trapo. Nara di ay dali. Ang ni Boots guys, awag. Awag guys. Naman na? Nandiyan man na? Ha? Ay. Yes, mami. Awag guys, awag guys. Tindog. Ay, anya na kanapay tarwas mami sa sulod ha. Hawa sa. Hawa. Napa ko trabaho da ari sud. Ngala ko ga nga nawala kong kuan. Kay di ay. Unsa ka diya day? Unsa ka diya day? Day. Unsa ka diya day? Unsa ka day? Tanawa ra gud ni si Inday guys. Oh, nasilala maning bangko gay yang gitongtong yang suwang. Unsa na po gay gipangayo ani? Lakaw na. Unsa ka day? Unsa ka dito sa bangko day? Natongtong na suwang day? Nait na saging day, nait na saging. Ang dagol na may na saging ng dagol day po si dagol saging. Moit man ni si dagol saging. Tongtong bangko dayon. Ya sa bangko dayon moit dayon. Na. Tanawa. Gihimo ang bangkog kananan. Tongtong bangko. Na inday na. Kao na saging na inday na palangga na. Muna guys, ang among bangko guys, sige gini, brasa, nimpiyuhan tagadlaw, kay tanawa tungtungan, di apay mukaon mo, agumisa na mong bangko. Ang isa nakadungog, ang duha di ay. Nakadungog, ang duha. Dudong, tulog na ha. Tulog na. Sutso naman guro. Tulog na, kay biin na, manirado na sa mami. Tulog na mo ha.
Ang lili sa bintana. Tulog na, tulog na, tulog na, tulog na, tulog. So, diri ra tataman guys. Salamat sa nag-subscribe sa kuang YouTube channel. And don't forget to like, follow, share sa kuang Facebook page, Facebook account. And thank you so much sab sa nag-follow, like sa kuang Reels of TikTok. So, bye everyone. Amping tang tanan. I love you all. God bless. Good morning all.